Bueno, mga higala magkasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Tisi. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ato magtatampo si Tisi. Problema, bahay ni sa kong bana, pagkalabad yun ani niya. Wa ko kasabot sa iyang gusto ba. Pero aron niyo masabtan ang akong problema no? Kung unsa, ingon mangod ini ang mga panghitabo. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Ni salig kong tanang mga panumpa, kay gibahal ko ikaw nga walay sama. Kinsa siya ngano nagluip ka. Kinsa siyang gimahal mong labaw pagkanako. Unsay ana kaniya nga wala ako? Naunsa man ta ko kanta man kanina papansin ka sa mga tao dinhi mo agi ni tatawa? Inayabag ka Triso? Ha? Yabang. Wa man. Pero ikaw halata kay ka nga murag happy tagyo ka no? Ay murag nangita ni gubot tawhana ay. Ayo lang tada day ano re. Halata na sad kayo kanta mo ko diha nga nanarapo kunuhay kas bongbong pero ang imong gisolob mobo kay imong short oy nya sando pa ka. War pa kay bra, bida. Masig, di ka kabantay ha? Nga matagak dahil na imong suso di ha? Ay tagak. Ay parehas sa imong itlog nga murag tatagak konperme. Ikaw no, hugo kay kaguna-huna oy. Og mag-short ta ngal adi ay ha, ngil adi tan-aon. Unsa may gusto nimo maghubo na lang ko. Samot ati si. Si samot. Samot ang maghubo ka. Unsa ba taon kay? Ayaw kuno kadang pagbinata kuno di Wa ati ko si. magbinata. Ikaw may nagbinata, pataka ka lang tabi. Unsa may problema nimo kung mag-short ko ha? Mutara kang gano? Ngano lagi? Ginad gigol dalaw lagi. Unsa may nagangilad ana oy? Ang uban lagi, magtupis sa manggani na, ang uban magpanti ra manggani. Uban man na, ikaw lahi man ka. Maayo ka kay lahi ka na, oo. Wa ka magtadawa na. Makita imo tuhod, murtulan sa kabayo. Unsa nga? Napay paani mo, murag parehas gidakon sa imong pagtak. Suya ka lang. Bida suya ko taon. Suya sa iyong mata. Og nibaw pa lang ka sa pinakabati nga tanaon. Abi ni mo kung sa ha? Unsa man kuno? Kading imuwas yung pao, tanawan ng mga uwat ha. Murag piso karaan ha. Dagko kay sanan day ha. Di ka mauwawa ng piso karaan. Ay nawayon bayas inaha. Ano ba yun? Ngano, ikaw kanang paani mo ginindutan ka? Bisag unsaon pa na nimo bagnos og dahon sa panyawan, mumarka gihapon ang agis kagahapon. Si agis kagapon eh. Anagong uwats imong kurikong? Mo ay si panaway oy kapoy nimo kay utrusag ka. Oo, bitaw. Tinuo na. Pero, hawa man taon ko papadlong dahi. Kakita ni ka ng short ko, pero may ko krasunis. Unsa? Uy hanggaw ay pagbuot og mag-shorts ko oy, kay komportable kong mulihok-lihok kung mag-short ko. Sobo di oy. Ay kuing na nga. Dawa kang paibog ka na imong paa. Paibog ka oy. Ada imong paa. Parehas gidakod sa imong bagtak. Bida. Wow, kanang animal oy. Unsa man gid gusto nimong mahitabo? Sulti ikaw, sulti Gusto ikaw. ko makrasunis ka. Pagilis dito. Pakauwal ka. Pagilis dito! Wa jud ko kasabot ining tawhana. Nag-short ko kay nang limpyo makusbay. Di man ko magalihok-lihok og maayo kung magkaisunis ko. Pero unsa man pagkaunsa ang agilain man hinuog sabot ining kanahan, mga paraway lalis aw nag-ilis na lang ko. Unya, Oh, asa ka tise? ay nay, mo ato sa kog carbon nay, magpalit ko para panihapon nato. Mangumpra ka? Maingon-ingon gid ana nay. Daan na lang ni pangumpra kay lisod man og sudan ra akong paliton sa didto. Unya mo ato na ka? Yes, nay. Oh, siguro ka? Ay ngano di ay nay? Pagtsuda eh. Ha? Mangarbon ka nga bubo kay kag short kag solob. Nari short nga taas nay? Hello moy. Pilosopo baya niya. Ingon ana na lang yun ta mubo kayo nusulobon. Magpanti na lang ka. Reklamo man gani mo sa shorts, panty na ba hinuon? Pag-ilis ito. Makauaw ka lang. Naunsa naman yung taon mo? Uy, nagparehas naman lang mo si Tirsunay. Mga sensitive na kaayaw mo. Pasagdi lang kuno ko ninyo. Sa pasagdi. Ha? Unyag na naiadik niya nga makakita nimo. Unyag maglain ang kabuhi. Ha? Malugusan ka. Usaon naman lang. Wow! Kasi. Pre Tirso. Di Tirso. Ikaw tanyo mga. Pre Tirso. Ay. Ikaw pre, ang sita na ni mga itong gobyerno ron ha? Bota di pre. Ako libog yung berduha taon.
Asa yun ito mga dagko kay krimen? Why no tagda? Perme lang ilihay-lihay ng mga dagko kay kurakot ya. Pero kininong gamay kay krimen, noo, maunang ginagino taon nila, pastilan. Tinuod yun, kini ato balaod, murag para lang yun is mga pobre. Bitaw eh. Na mga balaod nila nga murag para gis mga pobre. Nga sama na to. Gamay kawat. Preso na. Oh. Pero ang mga dinagko nga, di malita nga kwartang di pangkawat. Why na preso? Askang paita. Ang siguro na noon, mao ni noon kining mga ginagmay nga kaso. Sama ning bag-o lang gipagawas nga kaning ilang gitawag nga ordinansa. Sa Nga bawal nga maglakaw-lakaw sa kalsada nga maghukas. Pero nako, sige lagukas ka na gabi. Gos kawas bay. Bawal magbidyoke alas 10 sa gabi. Bawal na nga maglakaw-lakaw sa mga minor de edad. Inig ka alas 10 gabi kay tuna na may kurupyo. Oh, yan. Wala na hinoy ginagusgan og maayo nila. Kanang lang pagusgan ba? Di ka pwede. Panghimusgan nilang mayo. Oh, gapon naginom-inom may gawas kasi paritan nyo. Kaya bitaw kita gabi pre. Hapit mi madakbe. Kay bawal mo din na maginom-inom sa place kalsada. May gani kay nakasulob din mi. Nakasulob din Miss Bay. Ha? Nakasulob din Miss Bay kay wa pa. Wala please o mi bay teryo. Bitaw pre. Agay, tinuod na pre, oy. Oh. Makalagot usay. Katunyong dagko kay mga dagko kay saa. Wagi manubag. Wagi patubag. Pero kini nung ginagmay, piso dayon. Pagka kinurt diha. Kidort yun. Kon hubo-hubo may atong isgutan nga nang maglakaw, mao ginay paborito ganahan kay Pedro Trio ni. Awig sa tingan mo? Tanyo. Pedro Tanyo. Kay sige man niya hubuan yung design sa Houston ni mga. Taray mo. Ay. Pre. Pero ako bitaw. Pero pre, mabitaw to nga. Akuha pa yung kag dito sa Paraiso, tulok ka babae. Pre. Ay. Subay studling pre. Padung mas tinuod mo ha. Subay tas tudling. Subay lang. Mabitaw nga kaingon yung lisura ng sistema katong mga tulok ka babae sa Paraiso. Kisa po, kailan ka to? Sa kanang wadi, wa man. Subay na tudling. Subay lang studling pre. Lisod yung kayo pag gobyerno, amot lang. Hay. Manok ganik. Isa man kay makaluwas na to ani. Nani? Sinanik mo bugtil. Yang manog din sinanik. Ay, kabala ka, pre. Kaya kung mag-presidente. Ako ang presidente, ako ang presidente. Ang hindabang, nanada yun. Kada pag-yo out, taligsik pa lang daan. Wala. Bisa ginit-init pa. Ayuda, hatag na yun. Basta na bagyo pa dong. Ay awards. Kuyawa ko na pre. Ugway Pilipino nga mga bata, ispas mo. Ano man pre? Indot kitong design sa anyos ni Pedro Tao. Ano wala sa subay studling pre kay gining. Tagdaan ako sila tanan. Uy, sila tanan. Bata pre. Adil. Tagaan ako sila panghimas mo. Udot sa bayabas ba? Sa pusap. Ang balura si mas mo. Maruhay mga matay tungkol sa mas mo. Baka kidort mo pre. Uy. Wow, kalami. Waya, ewan na. Tol, edis na tinay. Usap na pre. Lakas na ano. Bravo, Ito pre. na naglugdog sa ako ba? Ano naman? Nag-short. Nindot kaysa. Tutukin nyo, mayo. Tutukin nyo. Wow, kanindot. Nasugik pa Busok ba? Busok kay makabusok ito. Lagi. Katuniyakan ni mo dito sa Paraiso. Iyakan mo dito sa kwarto. Ayaw pre kinay nag-record lang yun. Isam ni. Sumbong ni ko na seksyon. Natasan ko rin. Ano mo? Si TC mo na. Recorded by X Thunder Gaming. Ano mo? Pre. Oh, ligura ng bayana oh. Ano no? Nga naman pre. Di daling dili dam tumba. Dili matumba. Dili daling matumba? Di daling matumba. Nga di ba? naman mo gana pre. Di kung kay tentasyon. Na. Ang pao. Mura guod liko na anawi. Day! Mura ko guod ang imong tuhod day! Ibog lang mo. Oh. Check. Pre, kabantay ka? Oh, kabantay ko. Kasi nabatay mo pre. Mura yun guod ang tuhod na bayala. Di pre. Ako nabantayan. Murag, ako ng asawa, pre. Ako ng asawa, pre. Si TC to. Mupahadi kasawa ni mo pre. Yung kamarag urog, pam. Mura mag-model. Sa model. Ikaw pre. Muli na imong asawa pre. Model na nag-uudog tingil. Urog kayo. Pre dili. Ay maninood man ka joke ra ta. Joke na to eh. Ika, seryoso na kay ka. Di pre. Sige, okay lang. Nakapugong pa man ko. Pero karotod taod. Nagdara mo gusto kong 45. Itigro mo ha. Bungkag na may gusto tubangan, bungkag luyo. Binong ang Ay, hala. Manali mo, pre. Nakapalik ko ka. Madupag ito, pre. Pre. Buang. Manglaba pa man ay ko, pre. Unya.
Wa man po na ako mawaswasi. Basig mayaw-yawan ko sa akong commander, pre. Ulis ako kadiyot. Ayaw na. Ani tadi tiwason tadi inom na pre. Tiwason tadi. Balik lagi. Pre, tiwason. Ay! Happy tadi mahurot, ay! Pre! Ay! Uy, naunsa ka man, Teryo. Uy, paghinay ko no. Ha? Lupad ba sang espiritu tani mo? Unsa man, oy. Di mo nung gilamba man ano mong pultahan. Unsa na kakita kagaway? Nasti sinay. Ringita kasi mong asawa? Asa ako sawa nay. Oh. Misod man to kagaganinas niyang kwarto. Bago pa man tong abuti ka ng umpra. Na, gikapuin taon. Kapuin taon tong linukdos ang kinumpra. Imo malang ipasagdan, oy. Malibayan na malibayan na. Ha? Nga naman. Ah, Oh, nay. Nay, ligawa sa inyong kwarto. Nag-ilis sa dedeg short. Second act naman. Nauli na di ay ka? Oh, mo pa'y pag-abot, ana. Oh, nga na di ka dong. Kay sugod mo tunan away na ako. Suko ka? tungod kay lagot ko. Yawan mo ko eh. Yawan ka. Oy, nung sa kababida ni mo, oy, manglupad basag atong espiritu, ani, oy. Naunsa di ka diha oy. Dong. Istoryaha lang na ninyong kuandong ninyong duhag tarong dong, ha? Kaya bang bugnaw ang pagkasulti ba? Di rin badagbog na unay kay bangko rin ibukal. Agoy, wana. Nay, may wasod to sa kwarto ka. Kapit ako makuyapi. So dito sa kwarto nay kay nay husayon may anik bayhala. So dito. Oo, masod, oy. Kuyawan man ta ninyo, oy. Paga na si Billian, ani. Nga no, day ka. Mura Ngano, magag si Incredible Hulk imong naong oy. Ang naong rapod nimo ang nidako. Naunsa day ka? Tana ka gunsa. Tungod din mo. Naunsa ka nga naman. Unsa may nahimo na kong sayop ha? Ngutana para pagingnan ta baka di ko gusto mo sigang sulob ang huot kay nimo short. Nayo, purti yung spitting yung kay nimo taon. Piit ayo. Tigud na mayo ti si. Unsa may wa na kaayo ini? Ngano bati nang musulob og piti nga shorts? Di mayo. Unsa lagi nila kaayo ani? Si balik-balik oy, unsa may dili na kaayo ini? Tungod kay piti kay kag utot ana. Ka may kastorya hanggaw ka mong ka. Oh, naibaw ka ba? Ha, kinauwaw ko sa imong imong kanang inamaw. Nauwaw kay ko anak kay. Nauwaw ko sa imong inamaw. Unsa ka man oy? Recorded by X Thunder Gaming. Ngano ko din tao na uwaw magkangawa magkaunsa. Tungod kay gibugal-bugalan ka sa ako mga kumpare, ha? Wa ka kabantay nga may agi ka sa mong imnan. Giingnat pa magali ka nga, Muram lagi ka guurog tuhod eh. Nya bitubang baka nga. Suya lang na. Oh, usa dito. Ay naade ka dito? Ay nani ka dito, oh. Kuy nauwaw ti siya ko. Sapa di oy nayabag ka man. Uy, wa makaunsa Ako na mailang gikan siyawan. Doy, mauna gikawawa na ko. Bida gini mo eh. Katsawan ka nila sakitan ko. Mauna, ha? Bida. Ayaw magsisulob at ang imuhang short ka. Ay kung yaw-yawi ay kakapoy may mo si Papa. Agoy! Wana. Kapoy mo. Sugod ang gubat sa Iran o sa US. Bida. Ay, paga na sa kanig si Billian, ani. Paga na sa ani. O sa ba, tigyo ka patuuro ka? Padayon ko ka na imo pinaigat nga way angay, ha? Hilaw da ay. Kung nasuya ka na ako nga magsige kog shorts pag short nag imo aron makita po ng uwat si mong kagid. Ano na? Bida, hagitong yung ka naman. Sige, hagita ko. Adi ay, pues hagiton ta ka. Sige. Buhatag unsay gusto nimo buhaton, bahala kas kinabuhi mo. Sige, gusto yun ka matrending tang duha, ha? Gusto ka viral tang duha? Sige, be. Huy, ngano ka oy? Ngano ka? Ano kihubo ni may musik Di kayo sige na. Di kayo kinirang t-shirt ako. Hasta ko kasunis. Naunsa ka oy? Huy, nayabag na magyuka. Gandahan ka kani. Pues, nag-brief naman lang yung taong ka, oy. Makita ni mo kung sa'yo akong buhaton, ha? Kung magpakauaw ka, magpakauaw sa ko. Karon, wala ko sinina. Ha?
Wala po ko'y karsones, nag-brief na lang ko. Unya, asa ka man? Pasok sa gawas. Unsay ngan? Nya paminawag unsay sultis mga tao makita sa akong kabuang nag-brief lang ko ha. Tan-aw na to di ba ka makawaw sa akong pagkabuhaton. Ha? Ingon ani ba kani mo gusto? Sa pagkawaway mo lang kaani na to. Ikaw mag-short kag mubo nya ako mag-brief ko. Ato tas gawas. Ako li una, diha na ka. Oh, awa ka pa raw. Oh, ni gawas kay way sinina. Nag-brief ra. Hoy, Tirso, balik dire. Pakauwaw lang yung ka, Tirso. Oy! Tirso! Tirso, balik dire. Oh, Ha? Ha? Ayaw gaganda ko, pre! Naghubo kang way sinina! hala! Ako, pre! Hala, si Tirso gidakop sa pulis. Patay! Nara na yung magkukundinar sa kabawal nga maghukas kapag gawas sa karsada. Day! Day tabang day, gidakop ko day. Da, Mayra! Mauna na! Sige, pabadlong pa! Mao ni akong problema kay nadakpan na hinuon ang akong bana kay naghubo man nga gawas sabay. Unya na pag ordinansa di ay nga bawal nga maghukas sa karsada ang mga lalaki. Unya siya kay naghubo man, naghukas, naghubo gyud, nagbrief na lang karon gipreso. Unya naa para ba kunoy multa? Pastilan taon, uy, unsaon ko man akong bana, uy. Sayop sa di ay og mag-shorts ang babay? Unsa naman niyang utok, uy? Unsa man og kamo ang pasultihon? TC. Okay, ang sender nato karong adlaw. Atong sinder TC, te pres. TC. Inday TC kani si TC ati pres ana anad bugod siya anang mag short short taon siya kadang gayahay ba? Gusto gayahay niya masuk ko lagi ang bana kay kadang klaro kuno kayong liki maglakaw kuno klaro liki niya. Itambo ko nung kay lambay daw. Halang tambo kay lang bay. Mura kuno takubo bang nga. Onya naapag yung kuno paa nga puno sa tag 50 pesos o 50 pesos 50 tabos nga mga katukaraang 50 tabos ba Uwat-uwat. nga mga uwat-uwat usahay na gali piso mo nang masuko yung bana bugal-bugal lang siya barkada at pres ba na nga karot nausab ang utok sa bana siya sa hubo at pres diyan namin Yatmangan balaon man niya. Yatmangan. namin balaon nga ang maghubo dakpon. Dakop siya. Oh, dakop ang iyang bada. Nga, sagda niya, may ram, maunit ko rin. Saol man, sa ba na kuno nang mag-short at press. Bam, Dili, pero gulyatam kay tao nga dili mamahin og sa isulti. bitaw. Basta kay musulop siya na ganahan siya. Oo, tinuod at press. Oh, way Way pakit. wala nga bahala mo tanaw. Bahala mo diya eh. Tanaw mo, tanaw. O, bahala mo, di mo tanaw na ko. Importante nga, mao niya akong gusto, mag-short ko. Oo. Kung pa yung pagbuot niya ko. Bam! Suya lang mo. Katsot kayo ha, kay murag. Ani ako ipambit Ate Flores. No, tanaw ni og paminaw ni mo murag layo ra ni siya, no? Jeremias 29 verse 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong maaswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyong kagmaon nga inyong gipangandoy. Murag layo siya paminawon ha. Pero kung imong itakli sa nahitabo, murag maapil ang imuhang kalihukan matag adlaw kay ingon madire nga alang sa inyong mga gipangandoy dili ikadaot. Ari sa suglano natin press, nadakpan siya kay nag-topless Naghubo. ang bana. Bana, kay giya magyatmangan yung Kining balaura karon no, ako tiguang naman ko, nga ubos raman sa kay Kukebaw. Kanang nag-viral bitaw to na ang laki gidakop kay naghubo. Di ay gamasay tawag siminto. Bitaw. Oh, nagduwag basketball, naghubo. Mo Kapag kisay gahimo ana. ang mga tigbalaod, magbabalaod. Oh. Ako, sa akong pagkagamay lamang no, sa akong pagkaingon ani kong bisig ako grado, para nako, dili man kayo importante kung ang laki nga naghubo topless. Mas importante ang kanang mga babae nagpagkigol og maayo kay Unya makahatag. karon ba limuot baya, di ba? Alimuot baya. Bisan lang dili alimot para nako ingon maghubo, mag-inom sa dalan, karsada, maghubog-hubog, okay pa ko nang mag topless kay bisag wa gawas atong nagduwa mag basketball or kanang nang masag semento pero
Bisan pa, wala siya nagmasak. Para na ako, dili man kaayo na it's not a big, Big deal. deal. Nga. Dili na importante. Oo. Ang mga Mas- babae, mas para na ako, mas tagaan nagbalaod nga mga babae, dili mag-short-short kay nga, kapila man may tabong na kutos jeep. Mauna. Kutog laki nga hubog. musulo ba na sa Kana. nila nakuha ang panapton? Oh. Kana. Kana unta kay ngano, maka-distract man na sa panalitig na aroy nag-drive. Baka makakuan sa tao, di ba? Mananglita nag-drive, yun na dibento kalikay nga doon mga lalaki nga hilig kay tanaw Hilig, mga oo. pakigol. Nag-drive siya mahalingi sa tong pagkigo, bangga siya. Mangga. Oh. Ikaduha sad, kung ari ka diri sa inunta biblical, nabi man bisag member sa mga mandated organization sa mga simbahan, kumulaki, malingi biya na. Malingi, oy. Mga bitaw na ipanultihon, nga pagpangalawat ko na mayngon, kan ang lawas ni Cristo Gaba, ngayon ko no, wow, lawas. Lawas. Kaya nga no, natagak mang ustes direct cleavage sa balaw sa babae. Ako ang gingon gulyat nga, dili na ko big deal ka nang nailalaki nga nagtaples. Oo, man. Naghukas nya kay kumo gabasa bag simento o gabasket ba bisan pagwa sa gibuhat nga nagtaples dilim kay nako dako importante mas importante na mga babae Ang nga importante kani imong gida nga mitrol, thank you kay Bob. ang importante nga kigol kuyong makuha ang paglibaong May kuyo. Niya mo sa mga laki matintal. o mao lagi Lain ang una-una. Kuha ang panapton. kana bitaw sa kara ang tiguang sa mua pag uso sa unas lundolok ningon ay ato si Ano London bako kita sa 1960s kanang mga Mugbo. babae na na mugbo kay sa nina apit makita diri pero dili kay siya lain tanawon kay dili man pinapitingel sa nina sa una 1960 na ito. oh mugbo pero Pero na may short sa ilaw. oh nice short niya kuha sa siya balon kanang flowing ba yung ana karon og mugbo kayo pinsel man di ba klaro kayo ana man balon man bukan kay bisag mugbo so di kay maklaro gawas kumutuan London, no? tawgog lundolok pag uso ana usay po sa mga tiguang inigsimba ingon ay naghatag yung pagpakasa imbis wa ko sa Bitaw. ano ko nahalingi ko nakasaway ko Sa una. pero kana maghukas nga Nagluhod siya na naman sa tubangan niya. Sa bumbisa lang, di ko rin. Simba mo ta. wa ko kita siyang ko ano ko kita siyang pangutana o sa iyang Pangutana, pangutana katulad yung nagbubuli. si pangutana diya sa iyang tanawa ko nung last page Masuko man iyang kuan, Baya. bana mag-short sa siya mo to nag-brief na lang. Mao tong gidakop. brief Nag-brief Nag-brief, ikawas man siya, kaya naglagot man. Siya sa Ha? iya magiakbangan. Gibaot ang iyang bana. Nag-brief di gawat. Mao to nadakpan. naghukas sa karsada ang lalaki unya siya dili ka naghukas lang naghubo pag yun o pag naghubo pag yun nagbrief na lang karon ka preso unsa man tama yung ban nga maligo nga o man ay malisya kanina lang tambag unsaon ko man siya palug tambagi ko ninyo unsa man kuno gusto tesi okay tesi naasad kay gamay diri nga sayo tungod kay mag-short ni siya mag-short Laro kayong takubo ba? mag-short man sad ka kanang na ang okay lang kung anong uban mga mag-short kung daga pa unya angayan kay dili angayan no matupos kra namang katigwangan ay taon naghilak ang panapton ngano man lola Pero lain kay mag-short ka na mahulma bitaw ang atubangan, lain bastos. Mao na akong kakuanan ng TikTok at kay mga bata. Di kay Ganahan ana. Ang mga bata ba bagtan-aw natataong gid na kada ang na TikTok makita man niya ang mga bata ili kay rog TikTok. kana bitong TikTok nga mga laki sa na pinalakra di man sa kay ko pauyon kay mo naman ko nga unsa may ambot pasabot kanang nagbaligya sa siyang dungog wala sad ko kana mag TikTok pa yung mga laki magpalakra sad mas may pwede pa malakra kam tagbo pa kung liyo ka sa kung sa mulakra tinuod bitaw noon sa nga Basta si TC nagi sa na kay sayo pinday ikaw unta kay iwag kas panimahay ikaw unta mo naghatag kong kahayag sa dahil na lang mga haligi patumahon importante nga hayag ang bahay Tumbahon pa doon sa kanal, okay ba? naglagot bitaw ko Yan naman. nang hupong ang akong batiis nga. wala mo to kung nagkita sa nga daw ang umoy ni hupong pimping man salamat ako na ganito manon Ikaw na ko ang puzzle, Tihon. Amen, amen,